Nag-abiso na ang Department of Agriculture Region 10 sa mga mag-uuma nga mangandam sa umaabot nga panahon sa ting-init sa mga musunod nga bulan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Taliwala pa man sa nasinati nga sagunsong pag-ulan, labi na sa Northern Mindanao, nagpasidaan ang Department of Agriculture Region 10 sa mga mag-uuma nga mangandam sa posibleng pag-igo sa ting-init sa mga musunod nga bulan. Una na, nga gibutyag sa pag-asa ang moderate El Nino conditions sa pipila ka lugar sa nasod ug posibleng mograbe kini sa katapusang bulan sa 2026 hantod na sa unang quarter sa 2027. So, among gihimo na karon, we are due for installing automated weather station that can measure heat index, relative humidity, soil temperature, because there's also a required soil temperature for it to become healthy so that biological and chemical growth in the or multiplication in the soil continues. Dugang sa DA10 nga unang maapektuhan sa init ang mga lugar nga anaakilid sa dagat ug dakong parte sa mga umahan sa Northern Mindanao ang anaa sa coastal areas. Gani sa karon pa lang, nagsugod na ang DA10 sa pagposisyon sa ilang mga kagamitan sa mga lugar nga unang maapektuhan sa taas nga heat index aron matabangan gilayon ang mga mag-uuma. Giawhag sab sa DA ang mga mag-uuma nga magtanom og kahoy gawas sa ilang pananom sa umahan. So mga mag-uma, karon gyud ang panahon, in next 3 months muna yung panahon to prepare for asa nga area nga tamnan for root crops, for food crops, ug katong mga climate resilient nga farming system dapat karon i-install na. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.